Hug kay niinit man pud mo ang nag-adventure ta. Unya sa wadamhan ni bunda kang ulan nga perting kusuga. Aw pandong sa niluto ang tirada. Naunsa na gud taon ta. Pero okay ra na kay gigrasyahan maghapon ta. Nakakuha tag kilawnon, nakakuha tag tuwaonon, unya pantat sugbaonon. Aw kubkob na pud ang tirada na to ani ron. Aw matik tubadayon pampahili sa kinaon. Mia ay. What's up mga prekoy? Kumusta naman ako mga basher diha? Karon kay gidala-dala ng pud natong mahiwagang pansimbag. Automatic na diha atong laag. Wag maoday ni ang sulod sa akong pansimbag. Naatay Dragon Ball nga gipangita ni Goku. Lamas arang daghana kaayo. Mga gamit nato sa GoPro. Wag syempre ang atong ispat nga kusog kayo. Workos DL70 ang atong gamit mga amigo. Wag mao ni ang kinalasan. Let's go. Wag kay nahuddan malagig tuba ang atong silingan. Aw ari tas fresh gikan sa punuan. Grabe daghanag tuba prekoy andot oh. Bagong dawat din parekoy. Og pwede rang dili nato sa gulag tuyo. Automatic na dihang sanggalo no. Palahubog ba tao? Unya unsa man? Tamis kid. Awi nga nakalami ang tuba ni andot. Huwag dili na ta magdugay pa. Takubi na kamera. Grabe ka smooth og transition. Diri ang mga prekoy. Amo sa ding gihapit among mga kauban. Lingaw manggod basta daghan. Unya na pa man sila gibuhat. Maong moapas ra daw sila. Muuna labi. Before tawo padayon sa atong destinasyon, hapit sa taderia sa Encanto Water Refilling Station. Abyuhoy. Nindot diria kay librera ara pa jumbog nawa. Arang lamia sa tubig nila. Nyon sa may lasa. Ang lasa kay murag tubig. Unya kay nakaagi man mi gamay limaw. Og gisaom dai na naminggoy TV. Kuyaw ni tawhan na kamusod sa bangag. Ikaw di day kamusod og bangag. Lahi man to nga bangag og pasudlan. Kani kay bugnaw ka to init-init man. Mura maglahi na imuha. Di ara kisi-kisi ng panta to. Nagwiwi na po ko diha daghan na po mga suko ron. Di ara uwang lami kay sa bawon. Unya murag wala naman aw padayon ta sunahan. Di ara pantat lami kay sa baon. Unya parisag sa ligmadzon aw sureball na kayo atong sabaw ni ron. Huwag mo padayon ta diri sa unahan. Unya grabe pa jud kalisod og dan. Kinadangugan. Huwag diri sa unahan. Di ara uwang na pud parekoy. Wiwi na pud ka. Arang sungugan adyo nimo. Mamaak ba kanino? Tistingi ko no. Manilisod sa Pinoy. Kaybaw na ipaak. Agunitan pag yun kung dili ba mamaak. Huwag this time arang kusugan na dyan sa uwan. Pero bahalag kusug kay ng uwan diha. Ang importante, safety ang atong tuba. Ana man na, maumanay magdag init sa atong lawas unya. Huwag diri sa unahan. Kisi-kisi na po ng tilapia lami kay sa bawan. Di apa po'y kilaw no. Lami ara bagyod unta sa among pwesto. Giuwan lang yun mi maong lubog kayo. Watay mahimuan na kipagbuot mas Ginoo. Unya ni hawas na lupod mi para maghikay paniud to. Unya nakapamuwak man pod mig lubi. Og gibuntan dai naming Goy TV. Kay sangan nang namamoy lubi. Nagdaday mo kaguran. Maupod no. Kay wala man tay dalang kaguran. O kani kawayan. Ingan niyon ra niyo. Di ba inga nakahaitik ang among kaguran? Kamera ang naiingana sa tibuok kalibutan. Ayaw tan samtang gakagod si Binggoy TV. Mati kilaw no na pud ang iridi. Ayaw di. Ato sa ning i-check ang dinong agbe. Wa man ni naluto. Unsaan ba pud kalutoan ang awa may siga? Unya gutom man lagi ni basta way trabaho. Kanin buwa buwa-buwang ba? Huwag para naapot ay trabaho. Kanin tuba atong kalingawag tagay. Kay bag man lagi nin dawat so kinahanglan paning saon. Ay kuing na naghapon mo'y saan. Kung saan lang ang hisgutan, naaray daghan. Manay saan ako, manay saan lang. Saan na mo? Maunay saan na mo prekoy. Grabe ka haitik. Di ba? Kamera po'y naingana. Huwag imna na kay uga na kay kong tilaok. Huwag magsana po tag ako Dili ti katagaan kay basher man ka. Alam mi astuba ni andot oy. Huwag syempre di po na to kalimtan ng atong kauban. Huwag pagkatataod, grabe na gyud ka kusog ang uwan. Wala pa may trapal ba? Sino yung sponsor ng trapal? Wala gyud taon may trapal no? Pinaagi sa pag-share ani nga video, makapalit ra gitag trapal ana kung itugot sa Ginoo. Pero samtang wala pa tay trapal, mano-mano sa latag pandungan Kay mulusot man lagi gihapon ang tubig kanin dahon sa saging atong gamiton. Huwag ato sa ning i-check ang atong kanon. Gaso-aso naman habubog tubig para di masunog. Mindset ba? Huwag bisag lisod ang atong kahimtang ato ran ipaagi sa katawa ang tanan. Ako sa lang pon i-flex ang akong bag no. Diri na mo gisud ang dili pwede mabasa. Huwag kay wa pa man lagi nito ang uwan. Nag-init sa lang pod kog sudan. Huwag samtang wala pa maluto ang atong sudan og kanon. Nagmaniho sa lang pod si Binggoy TV ug among kasilungan inagkaon. Speaking og kaon, ato sa na i-check ang atong kanon. Madana. Huwag kay mada naman, suato na ni bulihag sudan. Amos ang ipabukawan una anton no. Gisunod ang mga lamasern, unya ang mga isdaern. Pinaens ba? Huwag ato na day ng takluban. Huwag atong ablihan. Lami ay makagutom man. Huwag rin napunta sa atong kilawnon. Ato ran ang dali-dalion kay grabe na kagutom. Butangan ra nag-asin bitsin tag 1 kilo. Paits na kayo. Huwag syempre suka usang litro. Okay kayo. Kay luto naman atong kanon og sudan. Unya wa pod nangapas ang atong mga kauban. Ato na nimbirahan. Kuy na po do? Color sa dinorado karon. Asa ba? Ayay.
Mura man nagbiko. Mura ko nagbiko dukot kayo. Wala ra na problema. Ang importante mabusog ta. Huwag mga una ta. Dili na lang ko magbutang og tukar ha. Sayang kaayo makapiright ta pud ta. Kob mga bargoy. Biko. Oh, nagyapon bikong Dorado. Yo. Sabaw ngayon. Okay, shoutout sa mga nanghatag na tong star, no? Shoutout ni Revlog, ni Toy Reales, ni Abdul Bakarat, hug sa akong maguwang Josephine Sorensen, salamat kay Manang, hug ni Alan Francisco, ni Pilani Cotillar, ni Maki Morales, ni Lavi Bell Wason, and lastly ni Dennis Madamba. Dagang salamat kay tanan mga parikoy. Hug kay man na matagkaon, automatic na lang tuba pampahili sa kinaon. Unya di apagyoy melon. Hab. Tuana na sudip pa na.